Siya sa baglog-ilog kay tagaan ng tanan. Tagaan ng tanan. Sige, distancing. Kasi una, wala ba ma'am? Ang kiandam si Lupindra. Hello guys, welcome back to my YouTube channel again. So, ako na po ni guys si Kuya Rence Ninja. So, kaya bigay ko nikatawa ko karon guys kay agang mga kauban to as likod. Nanggipadyo mauwa ko no sila makita sa akong channel. Ang ila ko no mga nang wa ko no reading make up tsaka radio po di ay. So karon bitaw guys, ang kauban sila Ate Katirin, usap video Ate Katirin. Nakalimot ko guys, kini siya is guwapa siya kadto. Sa alam man iko ani ang yang statistics guwapa, kotorn. Ay nakaminjo mo sa Darigas taga California man himong kotor pero ako kabag unsa pag kuani dyan pagkadaga ni dyan. Di ko mangutana guys kay murag mahadlok ta mo duom sig na maroy na. Sa si Ate Katirin ang silingan po ni guys og si Ate Mona Lisa. So kato ni aging vlog kita ang Ate Mona Lisa man siya guwapa. To nag-vlog ko net mag-birthday sa ang pagumangkon kita ang madto niya din pakita ng face kay mauwa kuno sila guys. So karon is mato tag California so doon na ta guys ha. Mato tag California sa elementary kay magkuha na mo ta og feeding. So sa atong una guys, may matag feeding. So of course, lipay sa atong kasing-kasing kay of course kaon na ba sa ani say. Mani po nagkayahaya sa kanang kuan guys, tig-answer og module o tutor sa mga kuan man si Santi karon kayo. Ikaw ay mismo makaunag kaon sa kuan feeding. Pero nagpasalamat mi guys. Ha? Ogwa ko no, ay okay ra pod. So nagpasalamat mi guys as a guardian, as a parents kay kanang ilang gibuhat sa mga teachers sa California is naka-appreciate bitaw guys kay kuan bitaw kanang dili nalimbaya pod guys nga mo provide ka anang butanga, mo provide ka anang prutasa. So lipay mi kaadyo sa ilahang kuan bitaw sa ilahang mga ilang pamaagi ba nga murag gibag-o nila guys sa una kay puros man to sa mga delicacies pero karon na yung mga gimix na nila bitaw. So lipay mi kaadyo sa California mga teachers. Lipod ka sa teachers ra. Salamat mi sa mga DepEd nga sa babaw pa kay sila po nagkuan ba ni kuan kita pa nagunahuna unsaon anak bitaw. So karon is doon na ta guys, doon lang masin po guys sa kuan elementary diri sa amua sa Damcos California guys, barangay California. So doon ra po ding eskwelahan. So di na ta ano ladyo pud sa pasat kay luod ra pud. So gansi ta kajog ladyo pud ta kay sabi nilakwa hay nilakwa hay. So karon guys is hapit na ta sumusud na ta sa ilang gate. So before jud ko nag-vlog guys is the chat jud ko teacher kay jud mataka tag vlog bunon tag bulpin ni baroy naman ang nananghid jud ko ning chat nga anak manda mo sa mga beauty kay para kuan ha. So karon guys is maggamal ako captures kay murag busy diri so dari. So let's go. So manane mani elementary guys. So dara man kauban si Ate Mona Lisa. Hello. Yes. Ate Katirin. Di makita guys mauwang man sa Katirin guys. Hayo go wow. Sa asa man taon na? Ay mo pass ako sa kanang module sa laman sa ang kuan. Ay nag-meeting sila. Oh my god. Nag-meeting mga teacher. Nag-meeting day sila guys. Nag-meeting day sila so choice na nato guys nga mabira. Bisig kita ray mo kuha dani og itlog na imong tidirang kitara. So nag-meeting day mga teachers guys dito sila nga area. So dino na pakita kay nagsasaban sa budta. Wala, lami lagi ilang eskwelahan guys na gibutang og floor mat. Mo ni eskwelahan nila kuan sa anak ni Katirin. So nice ka adto ilang kuan. Musud ko guys. Magtortas ilahang kuan. Mo ni ang grade sa nang graduha. Grade 2. Oh, nice gila no. Nice ilahang kuan pamaagi. Uy, naka-remember ko. Uy, nag-send ba akong picture mo? Hala. Yung bitaw kong picture. Ay basta na wahay po friend siguro po busy. Nadungan mong gudmida na nilang ang chili nila. Kung nakita ko ngani po to sa ubay na trending kay ngani bitaw nila guys, bitaw ang picture ba ngani mga picture nila sa ubay. Ato to dapat nga ubay oy side basta ngani nila ba. May ubay ka na yun. Nice ilang gilong nas mga teacher pod. Utukan po mga teacher nila pod. Hamas Kylie. Why ka Kylie? Arita dyan. Arita sa tuang kuan. Aritas. Ay aris akong teacher MM.
Ayo. Ay, walay tao guys. So mga ni ispilahan na nito ano guys ang pagumangkon si Nobi Joy sa mga classroom. Oh, nice ka bilang classroom cleanliness. Ano na sila Christmas light lagi na ah. Bunga. Pangitaag kang Nobi Joy. Asa ka Nobi Joy? Kuari dyan be. Ano Joy? Asa ka Nobi Joy? Naman. Pangan. Dara, kuwala dara. Dad anak. Oh, dad anak. Hi, Bibi. Usa mong graduha, Bibi? Grade 1 ka. Mana kagpas imong module? Mana ka? Kami na po diri. Permas ako diri, guys. Kaya na sila. Perma. Ikaw, permas imuhan nila dyan, ha? So, nag-permas ako, guys. Kaila di ka anak? Ha? Kaila ka anak? Tsaka rabi ang perma guys. Oh, pandoktor. So, atas, nanikuan. Arita, asa mag-imo diri? Aritas kang Nicole guys. Grade 3. So, maani. Teacher Rutchel. Meeting sila guys. Wala yung mga teacher sa chance na niya nga makasuri-suri ta sila mga classroom. Bungga ka doon. Nicole, asa ka Nicole ani ah? Nicole, dara. Jiwal Nicole. Dara, nagtina. Dara sana po, sana. So, perma na po tagas laway bulpin. Unsa man pa bulpin? Sumanguha tag bulpin diri, guys. Manguling tag bulpin. Lawas ay bulpin diri. Arita sa grade 4. Wow, bongga gila ang grade 4. Asa imo anil dyan yung picture? Hamag imo dani. Oh, mabilahan sa grade 4 guys, ing ani na nice ka adyo ilang mga statistics sa ilang mga kinabuhi. Haman imo ha. Pero natuglay ka sa niya dyan. Natug. Ko Di na butang-butangan mo kunig snack ning bag na to. Asa ni butang? Lam daghan palagi mo nakuha no. So asa man ibutang? Ning old nga kuan. Ay ibalik ra adto? Ha? Pagpas ni mo kiunsa man nimo? Ibutang ng green. Adto. Oh. Okay. Asa ibutang di ay. Ayan. So maperma na pud ta, wa lagi bulpin dari Way bulpin. Way bulpin dyan. Mga bat kus hunus. Sab ano to sa maestra ani ron. Nangawat mig kuan ma'am ballpen ma'am. Sorry. So let's start permanasad. Anas kasi to permahan kami ko. Manamig kuha sa module guys. So karon next is add ko na mi sa snacks. Snacks time. Mana ka atikat? So ito na pa. Hi te. Kita na magbot-botog ko to sa itlog. Wala mga teacher. Kasabuan pa lang ta. Hello, long time. Hi te. Kasi pa kalimot eh. Priscilla. Ay, silingan po na mo dahil po. Silingan na ito kaya Priscilla. Ay, ma'am. Nag-meeting dahil mo, ma'am? Gwapaha dyan yung ma'am ko. Ano ko kakalimot ko. Sa yung pangalan, ma'am? Sa yung pangalan mo, ma'am? Rita Ruquila. Yes, sa ma'am Rita na Hi, busy. Busy si ma'am. Yeah. Magro na, ma'am. Laban. Si ma'am ko. Anong da? Teacher, apil ko dali, teacher? Oo, anong So guys, di arag snack. So what the teacher go nalak gyud unsaon ta na preso man taron. So dita mga kuag bot-botog kuha ka nag meeting sila on jag kasuhan tag trespassing, di ba? Lami ka dala saging to ay baon sa nagiputo sa marag brown, lami sulod na ka surprise marag pan guro na. Tapos sila mix nga utan kana. To. Wa nay egg ay tikasan, wa nay egg na hurot na laina. Arkan si kay kulit man mo nang wala jud may midit anda ba itlog dali. Kita kluban. Magkuhat lang may kisa teacher nga mo guide ang mga magkuha la. Tan-aw tug tabay ba. Kujaw ng tabay nila. La, Diyos ko. Kalawang bas tubig. Manay bomba.
So maghuwat lamang di hawat. Ari may maghuwat sa purok guys, maghuwat sa teacher kung kinsa di mo guide na mo diri. Kaya ta patak-atak kuha unta kasuhan dya talagi. Hi guys, while waiting ta kung kinsa di mo guide diri na mo, maghuwat may kinsa di teacher nga mo. Hatag sa among feeding kay di mahimog di makadakaron. Ha? Pagduman ko kuno og pagpiding, magtapok kuno mo dito. Dare? Kuan, rutchel. Dare? Tingali. Ani. So ako ni Ma'am Rutchel ko na magtapok ko na dari. Magtapok ra ta dari kay dungan tagkwag feeding. Di ba? Bongga basta feeding gyud sa ating mga Lisa, arat na na. Tang makauban ang pakita ninyo. Watay mo piding kay apil sing piding, wa ka nakakuha ganina. Oh, mani silang mga kauban kani sila. Oh, mga gwapa kay Miss Tanan. Oh, tinuod gwapa. Magtapok ko ta ani ti. Magtapok mo diri sa purok. Kuan sa piding. Magtapok lagi dani kuno is Ma'am Rutchel. Usahon ra daw. Okay. Kaya sa bagilog-ilog, tagaan ng tanan. Tagaan ng tanan. Sige, distancing. Kasi una, wala ba ma'am? Ang kiandam si Lupinra. Si Lupinra giandam ma'am, grabe ka excited. Ay na si ko ate Katirin. Very good. JSP yun. Diri lang siya tanawa. Yung distancing, oy, kay agkobs. Kasi ano bugan ron. At tumuwat, anak kawat dyan. Lakaw. Agmudyo la, matagak. Permati ha. Oy, ikaw oy. Ako? Ikaw sa unati. Umana ka? Oy, Ayaw na lang. kusa man nga ako, kay duha man nga ako ah. Kan. Diri first call. Uang angan na ho, ti. Kalimta na magbulpin. Ipos na do. Ba. Ayaw na, oy, di maigo. Di maigo. Adong sakay-sakay, ti Malisa. Baksa strata. Adong natin, kadaghan mi, ti. Sama-sama tayo. Sige. Adtura lagi. Nang adtura. Di buko sabot. Mabuak ganing itlog din na. Sumora to guys. Nakuha na mo ang kuan gipanghatag sa teacher. So baw feeding ba pud ni ko kabaw. Busi ni pamaagi ni nila. So mangunit nami guys na kabaw mo gas usa na tabo pero adlaw. Kibiri nagpadzong og bulping kay tungod ani ang feeding. Mangkalimtan ang tanan basta makadalang sa feeding. So bitaw guys, nalipay jud ko mi kinakadami karon. So thank you so much to all teachers sa California. So wala na i-upload ang video guys sa katong clip sa kanang mga pagkaon kay dili ko bawal ko no. So para lang pud ka guys kay unsa ang taman nga patay mahimo. So matay papirmas kuan nga pamatuod nga pwede. So manang wala lang po nang i-upload ang video clip. So thank you so much for watching guys. Muli lang mi. So yun ako mag-video guys or mag-vlog nag-uli kay init ka azo pa oy. Baon sa orasa. Init ka azo na climate change na. So thank you so much guys for watching. I hope you enjoy mo. See you for another vlog or see you soon for the next vlog. So thank you so much. Nagpasalamat dahil ko sa ning subaybay sa every vlog na or nagsunod sa mga vlog. Thank you so much. Di na mo tagatagsaon guys kay na-appreciate jud kog tama. Di na tatagsaon kabaho kay sulid mo nga ni support sa awang every vlog. So thank you so much. Bye bye.